Pag-ampo alang sa mga OFWs. Bililhong Dios, magbubuhat sa langit ug yuta. Ginoo namong tanan, akong gipaabot kining panalangin alang sa tanang migrante ug trabahante sa langyaw nga mga nasod dinhi sa kalibutan. Kung diin sagad nag-inusara sila o kaha uban ang inang matag pamilya. Amahan panalip di sila gikan sa mga pagpangabuso sa pagpagdagmal sa ilang batangang katungod. Ilikay sila sa kadaot, gikan sa katalagman, sa mga kagubot, gikan sa mga pagpangabuso, pagparmas-tamas, ug gikan sa tanang kadaot nga mahimong mahitabo nga na kanila. Uban ni sila Ginoo sa ilang pag-inusara, uban ni sila sa ilang kamingaw ngadto sa ilang matag pamilya. Kaksa sila sa imong gugma ug presensya. Ayaw intawon sila pasagdi taliwala sa ilang mga kalisod ug pag-antos. Palihug hataki sila og kadaugan gikan sa ilang mga sakripisyo. Uban ni usab Ginoo ang ilang matag pamilya nga nahibilin nganhi. Nga unta kanunay sila magpabilin nga kumpleto, masinabtanon og nagpuyong magmalinawon, nga puno og gugma sa usag usa. Hinaot nga nahimutang sila sa kaayo, sa kinabuhing puno og gugma bisan pa nahilayo sila sa ilang matag pamilya, sa ilang mga ginikanan nga ninglangyaw sa laing dapit. Hayagi ang ilang salabutan aron kanunay sila maglatas sa maayong dalan ug magsubay sa imong mga pulong. Giyahi ang nabilin nga ginikanan, mga igsuon, kaparintihan, nga mo'y gisaligan, nga mag-amping, magmatuto sa maong pamilya. Uban ni usab ang matag pamilyang migrante sa laing nasod. Panalipdi sila gikan sa mga dautan ug katalagman. Hatagi sila og maayong kapanag-ingnan. Hatagi usab sila sa pagpuyo nga malinawon ug puno sa gugma. Ilikay sila sa tanang kadaot. Ginoo. Ayaw sila pasagdi sa kamot sa mga dautan. Ikapang ilang mga amo, mga kumpanya, uban pang tigdumala sa tanang OFWs dinhi ug gawas sa nasod. Nga kanunay sila nga magabantay alang sa kaayuhan sa tanan. Sa mga migrante, sa mga trabahante, lakip na ang pamilyang nahimilin nganhi. Hinaot nga magmalampuson ang tanang maayong laraw sa pagpanginabuhi. Pakga nga usab ang mga dautan. Ayaw kini itugot. Among gisalig kining tanan kanimo among Dios. Dungga palihog kining pag-ampo. Amen.